Ang pag-exercise adunay dakong kapuslanan sa atong kinabuhi. Sama sa mong gibuhat karon, ang pag-exercise dako kinig kapuslanan alang sa tawhanon nga pagkinabuhi. Apan mas dako og kapuslanan ang pag-exercise sa atong kasing-kasing ug hunahuna ngadto sa Ginoo, tungod kay atong ma-profit ang tanan sa mga butang nga umalabot, tungod kay maghatag kini natong kinabuhi karon ug sa umalabot. Unang Timoteo 4 versikulo 8. May kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang, kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon og sa umalabot. Mao na igsoon kung atong atimanon ang atong lawas, mas atimanon nato ang atong kasing-kasing o ang atong hunahuna diha sa Ginoo, tungod kay mao kanay pinaka-importante, tungod kay kanang tanan ma-profit nato. Apan ang pag-exercise sa atong lawas, gamay lang ang atong ma-profit ana. Diri lang sa kalibutan ang ato lang lawas ang maka-benefits niya na. Apan kung atong atimanon ang atong hunahuna o kasing-kasing ngadto sa Ginoo, ma-profit nato ang tanan. Amen. God bless sa tanan.